What's up sa inyo mga kalapag, no? Welcome back to atong channel, no? And for today's video dahil kay mga tumig San Remigio kay nami ato na bagong kananan dito sa San Remigio nya, which is tryan dito if unsa siya kanindot. So ang kauban si Jigo og si Nilrod. So let's go na kada kitag sodre do kita. Arat na. Giingon nila nga bago daw nga bago nga tindahan diri sa San Remigio nga kananan. Doon snack bar di siya, snack bar and cafe. Cherries di siya pangano dili oberi. Kisa man yung oberi ba? So nami diri manood mi guys, actually namili na ni akong kauban diri si Jigo. Kasi magic ice water kay kapit na. Focus kami diri pamilya. Pili-pili or yung tarong. Sir, pili na sir. Kuan ka ng burger with fries or kuan with toothpick o katama ka? Oh, burger. Dulo. 70. 70 Wait, last ka na ba ito? fries o 70 times 3. Nag-asa ka nimo sir? I'm fresh from Canada. Fresh. Fresh. Okay. So, mananamig order din mga pila ka minutes siya makuante. Paspasan wow, grabe oh. Paspasan ako ni ate, paabot ni sa while nagpaabot ni sa order na mo. So, imontat siya na mo ang lugar no para makita sa ninyo sa mga planong mo anhi day. Sa mga nay plano mo anhi no. At least aware mo kung asa gion para di mo mapareha sa mga nga nangasaag ni. So, it's montage time. Chocolate ya. Matcha ang green. Matcha yung magic. Matcha. Sana all. Yeah, wag straw stick oh. So, salamat kayo sa food. Yo. Mga ano ta pre? Pray. Pre. Uy, ang ngayon. So, naabot na among order. So, among more siyang food review. No? Yeah. More food review. So, mga onsa ni? Tulid ng ka. Busuga oy. Murag pa maulan akong babawas kada ko sa burger. Mura na. Ana inat ang ako.
Ngalang-ngalang. So, pre, anong masasabi mo sa ano si masobrahin mo sa food? Mishirap. Sure? Mishirap siya. Ikaw, Jig. Pre, pre? Ah, Food review. English siya. all I can see is See? say. Say. All I can see sa pagkaon kay Alala, Bisaya, alala, para masayon ra. ang ako diyan masulti sa pagkaon no. Lami siya. Gulbos labi pa ka. Hindi mo mong gawin na no. Lami siya. Tanawa, matilaw gyud mo sa ilang kanang si tawag ani? Milk tea. Milk tea. Magpangiyod gyud mo. Tanawa ang akong reaction igtilaw na ko. Yeah. Thumbs up. Meanwhile, So, nagabian na gini mi diri no, ya gitagaan na mig suga ni ate. Thank you, te. So, marami ka disco diri oh. Thanks. So, puli yung it really hurts daw, Jig. Kami kanta. Okay, 1, 2, 3, go. It really hurts. It really hurts. Sige. 1, 2, 3. It really hurts. Balik na po. Balik. Ya, more ga pong lyrics. 1, 2, 3, go. It really hurts. Balik na po. It really hurts. Oh, 1, 2, 3, go. It really hurts. Bulok. Grabe yun! So, mao niya mong hurot nga pagkaon, no? Tulo ka milk tea, tapos tulo ka burger with fries, and pila ka buok toothpick sa usa ka burger, tulo ka buok, so 9 ka buok toothpick nga mong nakuha. Plus 2 ka tissues dayon kaning kuan. Munchkin. Munchkin. Dito ka net? Dito ka ni? Mayonnaise. Mayonnaise. Oh, mayonnaise. This time kaya mangutana na mi kung pila kay mong bayron na ni. So, pangutana na to, pre. Excuse me. Eto. Namagmahal ng ganito. Alright. Ano ka na? 360. Kwarta, pre. Manglimang sa taas. Uy, kwartoy! Kwartoy. May bayad dito. Ang tindahan gud ni. Ikaw, kumpita ka na sa mua. Muli sa kuha ay agong. Sige, pre. Balik dayon na. Ay, isa. Bayad di mo, pre. Na, problema na yun. Nangaon mi, wa mi kabayad. Pwede mo hugot ang plato? Tira mo ka sa plato. Ay na, mangita lang mi kwarta dali sa inyo kon. Basta hindi makakita mi para nami kabayad sa mo gikaon karon ba. Ano pre? Ano mo ito sa gawas pre? Dito ta diri kwarta eh. Sampai kita kwarta agad. Ay, ilog ay. Tay pambayad ani saon. Di ta kahugas plato ko ako ng plato. Asa mo? Tuy! Ita tong kwarta ko iro ko sugo na ko to. Pambayad ni. Tuy! Aram ka. Tara ba? Kwarta COVID-19 kwarta ba? Pambayad na ako ni. Ma'am, sir. Pambayad na ako ni. Ako pagili ko dahang kwarta mo diri yun. Sa suwara begini sudo, puro sa rin papel ang akong pitakas na sa pitakas. Anak na po. Basin yung kabago diri dito. Kwarta rin. Kwarta rin, wey. Tayo na, di ta kauli yan eh. Kompleto na itong pambayad, pre! Di na kita kahugas sa plato ni. Meron po, giwapi plato sila dili. So, bayad na ta. Pre, kompleto na na itong kwarta diya.
Pila mo na, iparo. Ah, 500 dito itong kwarto. Ah, nice ka. Nice ka. Sige, tara mo bayad. Salamat kaayo. 360. Alright, thank you. So, patong namin ko ulit eh. Thank you kayo sa food and drinks. So, Cherries, snack bar and cafe na located sa Purok Saging, Poblasyon, San Remeo, Cebu. So, puso kayo may patong namin ulit. Dili na lang ko itong among vlog. Thank you sa pagkanaw. Like, share, and subscribe. Uplog TV. Chicken Pete out.